Maghuay lang ganito naka-harvest og talong pero karon mang-harvest na pud ta. Hey, what's up guys? This is your boy Renix Malang. Get ready with me para mang-harvest sa taog talong. Grabe no, baghuay lang ganito naka-harvest og talong pero karon mang-harvest na pud ta. Grabe kadali naman kayo sa panahon karon. Nato ka bless kay sakto pud kaayo kay manong dali ra kay nidagko ang ato ang talong kay sige na gyud pud og ulan diri. Diha sa inyo na sige ba pud og ulan? Ingana jud kanindot ang live sa bukid basta kugihan lang ka, di lang ka magtinapulan, kugi lang jud ka mananom, libre gyud ang imuhang mga panud-an. Kay siyang alalay sa matag adlaw nato kay sus kung paliton biton mo sa merkado ni pertigyong mahala. Amo ano ang kilo sa talong tag 100 kaayo ing ana ka mahal unya sang usa ka kilo baya no kay kulangon ra gyud nimo sa usa ka sudan kay marag 5 o 7 ra gyud kabuk ang masud niya sa usa ka kilo. Ambot lang kaha diha sa inyo haog tag pila ang kilo sa iyong talong kay diri sa amo mahal gyud siya tag 100 gyud kaayo. Nya na pag-iusahay inig abri pag gyud sa talong perting gansiha kay puro gyud daot wa gyud kay makuha na tarong. Nausahay makasapot kayo. Advantage yung kaayo labi na gyud og nakay dakong lote og dako kang yuta no na makatanom jud katamni jud kay sayang kay ang lote na dili magamit. Ang kanindot mong kupud aning talong dali ra gyud siya buhion, dili jud ka mo problema og magpabuhi niya basta labi na gyud og kanang dako na gyud siya, di na jud ka maproblema. Ang imuha na lang gyud og kung walay ulan imo lang gyud siyang bisbisan para di siya mamatay. Kay kung uwanon bitaw gyud pud siya dali ra kay mudako ang talong unya ang iyang bunga dali ra pud siya manag. Daghan jud kay siya nang lupad no kanagikan na siya sa mangga kay diha magud na mo pud gipanglabay ang kanang mga nangadaot na mangga kay mura silbi fertilizer na lang pud niya. Maamis yung kay ko sa bunga sa talong kay perti gyud niya kagwapa, limpyo kay siya unya wala gyud siya daot. Nindot gyud ni siya pagkatubo ning talonga kay na timing lagi na sige na jud kayog ulan diri. Sa tanang klaseng gulay no usa gyud ang talong sa akong pinaka-paborito. Ay gawas sa lami kaayo siya daghan kay siya mabuhat na maluto. Pwede siya isagol sa inununan, isagol sa sinabawang isda, pwede pud siya tortahon, basta daghan kay siya tanang klaseng luto niya na pwede gyud niya. Pero usa gyud po sa pinakaluto nako naganahan anino kaning sugbahon siya unya lamasan dayto siya no murag silbi kinilaw lamia lagi kaayo niya. Gipangkuha na lang pud ako niyang kaning gagmay kay medyo gamay siya tan-awon pero murag guwang na siya. Di magupong talong dili gid daw siya angay pagguwangan kay kung magguwang siya madaot siya unya sayang kaayo. Anam-anamon gyud nimo siya og kuha di gyud mo siya pagguwangan kay sige ra man na siya pamunga unya pag magdako na gyud kay siya pulungan siya para mo silingsing na pud siya. Sunod og mamuwak na pud siya na sa kay harvest, di ba? Libre niya po nakang panudan. Nakasabot ra ba mo? Kamu na may bahala og sabot basta kay mao na to siya. Medyo ubay-ubay ba gipud ako na harvest karon niya perti yung dagko niya kanindot ba kay wala gyud kayo daot perti gyud niyang gwapa. Usa pa gyud na kanindot ani ako mga talong kay healthy kay ni siya kay organic gyud siya wala yung halong chemical kay wala gyud ako ni siya gi-spray og mga unsa na dira. Chemical na usa pud na makadaot sa atoa. Mo na kanindot ana kay sure jud ka ba na organic gyud ang imong gikaon. So mao gyud ni tanan akong na harvest perti gyud daghana unya fresh from the farm gyud kayo perti gyud kalab-as kagwapa kalimpyo unya wa gyud kayo siya daot. Libre na gyud ang panudan. So mao na to siya guys. Daghang salamat. Thank you for watching. Love you all.